Natunan ako sa pangalang Mitch. Taga-Dumoy, Turil, Lindakbayan sa Davao. Just call me Mitch from Dumoy, Turil, Davao City. Saon ako duloy, o ginday. Maglisod makuglimot kay Ryan. To you again, Dolanay. I'll never forget. It's very hard to forget. Ryan. Very hard, very hard. Bisan o ginatukmod na ko niya palayo siyang kinabuhi. Mangita di ko pamaagi ang mahiduol kaniya. Even if there's a force me to move on in his life, I'm very, oh my God, heartbreaking. Ko abroad sa Korea. I forced to going to Korea, Dolanday. Aron lang makalimot kay Ryan. Because I'm forgetting, and I don't like the kind of bad dreams with Ryan. Hantod na kailang ko sa ka-Koreano si Kim Suk. Until I found a Korean man. A Korean grass. His name is Kim Suk. Nagbinyo mi sa mga Koreano, Dolanday. We got married and a Korean man, Dolanday. Aron lang makalimtan ako si Ryan. Yes, that's true. Apan wa pa di mausab ang tanan. And the situation is mutual. And the situation is maintained. Abi na ko mo to'y solusyon. I thought the solution is there. Apan di ay. The agua solution. Dito nagsugod ang gap nun sa kong kinabuhi. And this is the story of the second of my life. Umirini. And that's it. Anahita mo. What happened? Babes, basta may sala na ako. Mitch, amat na. Ano sa'yo tama na? Di na ko. Ano naman? Babes, sayang atong doon kakatuig nga panag-uban. Ano man? Pasabta ko. Maambot din siguro sa punto, babes, nga. Wala, na-fall out na kasi mo, ha? Ha? Nakilain? Di ba na pwede nga ma-fall out lang kami sa walay lain? Huwag ko sabot, babes. Abi na kung okay ta. Dili ta okay. Okay? Dili ta okay. Babes, sa'yo ko biyain. Dili na lagi ko.
Maluoy ka, please. Ayoko biyahe. Dili na ko kasabot ka. Dili na ko. Babes, pili ko musugot na magbulag ka. Buhi ko. Babes pa. Mitch, buhi ko. Babes, maluoy ka, ha? Ayoko biyahe. Okay, mo kayo na. Babes. Basta ba? Ha? Mahal ka, babes. Di ka kasabot? Dili na ko kaya Wala ko'y gusto kumalag ni mo. ka. Wala ko'y pakialam. Basta ako, dili na ko. Sakal na kayo ko si mo, ha? Silusa kayo ka sa lugar. Mag-usap ko, babes. Wala na. Ama na. Babes, tigan chance ba? Mag-usap ko. Sa paso man mo ko inahan, pukaw-pukawan ni mo. Tsaka, unsa di ka? Ha? Mangistorbo ba kang kinabuhi silang tao? Ha? Di na ko. Tama na, babes. Tama na. Iko, tama na. Babes na! Babes! Ivy, unsa ba yung ikaselos ni mo? Gibulagan na ganyan ito si Mitch gani para sa imo, ha? Ibaw lagi ko nga daghang gyapon kag babae gawas na ako. Sayang ba di ko sa imong pagkalalaki ba? Ikaw kung makastorya ka, murag limpyo kay ka. Ikaw limpi ka. O kinsa man tong gisakyang motor gani, ha? Sweet mo kayo mo ato. Ako ba na ito? Ha? Ako to? Ha? Tabon ni kasi mong naong halata kay ka. Sagad naman ka, uy. Kamay na to na ako. O sige na, sige na. Mo gani. Sige ha. Malipayo na ka, nga gibiyaan na ako si Mitch para kanina. Mula. Mura di ko naibtan og tunok. Ano magsilos man jud ka nga mo matay akong original. Kaya ba naman ka na ako? Basta mahigugma ko. Gusto na ko ang ako lang mag-inusar sa imong kinabuhi. Ano ba? Basta bayaan. Isali ginagunin ako. Makalaon ba ko? Salig lang ay naglaom. Awan lagi, tanawan lagi. Kamot na yan ako. Nanggunit na po ka ba? Ay ba? Kung saan na po kunin mo? Ayaw lagi ba? Sa'yo pa kayo. Ikaw ba? Maghubo ko ron. Ay, lagi ko hagita ba? Ay, lagi kong tuslok-tuslok ka ba? Bilok lagi kayo ba? Agay! Isa na lang ha. Kalamig yun, uy. Boss kayo mong hilak yun. Di ba kung kumisido ano yung mong hilak? Di ba? Hilak, dili kayo mo nagtsana kapag kahilak. Ano saan mo kasi mga hilak niya? Ibiyaan ko na Ryan. Ay, nakatingala. Matingala pa man ka. Ibita na. Iyaw mo siya. Ano mo talagang istorya? Sabi mo. Kay kato pang kay kanang kanto magud si Ryan ay imong giuyab nga. Naman tato si Dodge agad.
Dili na matuluan ng kasing-kasing. Kasi kung sa agad tagaan ka na kag biskwit ato, tagaan ka na kag pan, mabusog ka. Ato, adarit ka ito, mas natin lang yung babae ito. Wala ma, oy. Butan ka to si Ryan, ma. Oy, narabay uban butan kayo, pero grabe kayo abilidad, ha? Nakay kaila, ma. Daga kayo kailan, ha? Ma. Isa, pero isa kanusina di ay, muna ikaw. Pangartipod ko daw sa mga kapibuk mo kalkag kayo. Ikaw kabalo, kariglar sa mong lawas. Kanya ka rin na, pilak-ilak ka. Ma. Wala ka kag Korea, kabalo ko si mong una-una. Wala ka kag Korea, ay Tama ka, ma. pungkul ka. Layas dito. Larga na yung Korea. Para makalimot ka sa... para makalimot ka sa... Ryan, sige. Okay, ma. Para makalimot ko niya. Masa na kayo na ko na mong huna-huna. Larga ko Korea. Oh, larga di ay ka. Gusto ito di mo di ay. Ako naman ka anak na naman sa buot. Ha? Di ko naman kagi. Nagkaraw ka nagbalibo ng imuhang ilok. Imo. Sige na, magipakin ako, ma. Ito pa kong take it on nga. Take it? Lagi mo kong take it. Ikaw. Babes. Usa naman sad. Babes ba? Larga na biya ko Korea. Lagi take it. Larga di ka. Mulukat na kong ticket on nga. Babes. Naning Diana ba? Suda day mabulagan no, hilak mo ka tao. Babes. Di ko na hupugan. Ang pugan matik ka nga na ba kay tayo? Sana ako na naman tayo. Wala ni mag... Pungan ba ka? Ano naman na kitakit? Babes, balik na. Dili na ko. Malarga ka. Okay? Ayaw sayangin mong bananay. Sayang mo. Grabe ka. Sayang nag-take it ni mo. Sige na na. Karipan lang ako na, babes. Pugi ko ba? Dili na tika pugan. Pugi Kung lagi mamlakaw, ko. larga na, okay? Babes. Sige na. Babes, babes! Will you marry me? Yes, I will marry you.
You are married? No, not. Why you laughing? No. I'm gonna visit nigga. I'm gonna visit. Ewan ko sa'yo. 아침보다 더 눈부신 날 향한 너의 사랑이 온 세상 다 가진 듯해 In my life 내 지친 삶의 꿈처럼 다가와준 네 모습을 언제까지나 사랑할 수 있다면 너의 손을 잡고서 세상을 향해 소리쳐 Ma, mo din ako ang boyfriend. Soon to be husband. Nagajakpat ka. Lagi ma, Nagajakpat si pangalan na imong boyfriend ni mo. si Kim Sok ma. Kimsok. Ay, Kimsok. Ano sila ka na sa'yo? Kamusta daw ma? Inom siya. Ina nga, okay ra kayo kung pero pait kayo. Ko'y load niya, cellphone ko. Pangit ikong cellphone, ina. Mura siyam yo. Ay, siyam king ko yo. Kasaro yo. Ma, salamat daw ma. Taganan daw niyang kwarta. Ano mo, ano mo, anak mo, ako'y naglisod ng tanawan ng imong Koreano. Hindi na siya Koreano, Arabo. Di mo pa anak. Ano na siya ma? Sana siya negosyo sa Korea. Alam ka na gusto sa laing sa Kuan, Libanon nga, sa Korea ko din na. Ay, inananay, kuan na negosyo siyang ko rin. Ma, kasal na may. Kasal mo, anak, sige. Tapos jackpot na kay nanay mo. Di ba? Ma, walang po blessing mo mo. sabi? Hindi sabi, ya. Siya mo yo. Ma, tanangkuan daw. Pangayon niya ang tamo. Ha? Ayaw din mo yan. Kanali lang, ha? Yek? Kami na itong gabas ya, Yek? Dili gabas ya, kaya. Nagso na ito niya kamote? Kasaman, anak. Ihatag na ito mong kamot? Dili. Sige, anak, kay mapagyo ka na imong gusto. Basta kay, ayun na pala ito ni Ryan kay binuangan na ka ito ni Ryan. Ha? O, lagi. Magpakasal mi dili. Tapos muuban ako sa Korea sa iya. Sige, pakasal mo. Istoryahan sa imong kuwan. Kuya, istoryahan. Istoryahan ba? Sige na. Ano siya? Siyam yo. Dada! Shake it up is all that we know. Music bodies up as we go. I'm waking up to better. Mang, ay nagaling ka sa ilos diha. Makikita lang ko for the last time ba? O nga nung makikita ka pa man yun ang babayhanan na. Di ba wa naman mo? Lagi ikaw ba akong gipuli kay Mitch? Oh, kamaday na. Yan yung siya, importante lang daw ka. Ay da. Importante. Magkuyog na po nung duha, na po'y mahitabo. Ano ba? Biyaan maganda ko siya para sa imo ha. Yung maging anak. Suma, sa una, magkuyog lang tadya sa plin. Huwag nahitabo. Sultihi ko no ko. Sige na. Last. Storyahan ako siya. Last na lang yun. After that, dili na ko. Bantay ha? Bantay jud ka. O last na lang lagi. Okay? Sige na. Ay, nagselos diha. Bantay bitaw. Last na lang. Di man ilang gyud na. Sa'yo talaga din ako bantay lang jud ka. Tú, dime lo que bailas.
man, di na dyan ta magbanig kay idayon na ko tong kasal na mo ni Kim Sok. Wala na kayo mabuhat. Mitch, Tinaod ka? siyempre ako malipayan ko nga nakakita na kagbagong hinigugma foreigner. Ako malipayan na po ko. Nana po ko yung laing karelasyon. Ha? Kadali ba ni mo na ako gipulihan? Anong tulita tabot? Ikaw din, kapangita mo nga ni Kalay Koreano. Pareho naman ta. Wala na dyan taan ni Ryan. Okay naman ta wala, Mitch, di ba? Nag-asa pa mong ko. Kabalo ko, first love ko ni mo. Wala na kayo mabuhat, anak. So, padayon na si mong ibati. Okay? Maumang ka ha. Salamat sa tanan. Mo ginagid. Salamat sa tanan mo ginang last, anak. Di pa yun po ka. Thanks for everything, po. Tinarong ka. Tinarong naman ko. Mo na mo Koreano? Ano siya? Si Kim Sok. Kim Sok, siya yo. Gusto mo rin sa ijik-incheck o Koreano? Kung sa naputi maning naong ano, nagpaypayad man ang kasi tatis. Makabugas. My friend. Friend. Brad? Brad. Kaya nga, friend. Version siya yo. Ingon siya, kamusta daw? I'm fine. What about you? You drink milk? Yes, why? Okay, you're fine. Ang sarili sa diay. I think it's a drink milk. I said you said you're fine. Sige You na. find me. Malamig kasabutan ng... Sige, balasi yung girlfriend. Where is your girlfriend? Good luck, ha? Adto sa mong kasal ha? Dili ko, kung saan mo ko dito. Ato manggol? Anak ka na, nagagawban mo. Anak na ka. Kim Sok, saba. Nagpakasal na lang ko sa Koreano nga si Kim Sok Dolanday. Para mas gipili na ko nga dinhin na lang ko sa Pilipinas. Samtang siya, pagulian lang siya dinhi. Kaya ito man yung trabaho dito sa Korea. Nadawat na po na ako nga diligid kami ni Ryan. Nabalitaan po na ako nga si Ryan. Lahi na po nang iyang uyab. Grabe ganitong hanag yun. Dagan kayong salamat Dolanday. And more power. At least ito na ko nakita nga. Lihatag na ko ang tanan. Huwag din ako niya kamahayan pa. Ando sa sunod gayon. Kininisuhat magtatampo. From Dumoy to Real, Davao City.